and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala Ba. Gusto kong mapahuway. Sige na. Lakaw na. Huwag ka pa makailis. Gahapon pa ka din eh. Wa ko Joteron. Sabado ron. O nahibaw na sila sa nanay nga ni ako uban nimo. Kinahanglan gahapon kang mapauli. Aron makaliko ka o makailis na. Imo na kong nagpapaulian. Kagabi pa. Di na kaganahan nga ni ako uban nimo. Ipula na ka sa kong naong. Sige katuban mo. Auntie. Sultihir ako'y gusto tinuod, be. Nga naman ka? Mag-unsa? Tiwas ang but ni mong isulti. Unsa, ha? Di na? Magbuwag na ta. Unsa? Den, time pa sa kadiyot lang. O sa tong imong giingon? Ay naku paus pagsulti. Kay nahipaw kong nakadungo ka sa akong kiingon. Makibuwag ka na ko. Yes. Kadiyot rakot. Tarungon to ko ng istorya, be. Andi kikapoy na ko. Mapaway na ko. Kawas na kikan din eh. Papaulion ako ni mo nga di ka lang manamilit. Makibuwag ka na ako nga dili mo ato bang nakugtarong. I'm tired. Kapoy kayo. Nga bisan sa pagtanaw na ko, di ka na makahimo. Matuhog na ko. Dili, mag-istorya ta. Gikapoy ko. Tibok adlaw kang nanghigda-higda. Ikapoy pa ka? That's why I'm tired. Kay tibok adlaw na kong nakita din eh. Huwag ko'y laing kibuhat. Mauday. Mauday nga sa. Mauday nga makibuwag ka na ko. Kay gikapoy na ka. Gilay ka. Huwag ako yung mong nadiskarahan. No, that is not the reason. Kung mawag sa, Hindi mahimo pa. Just go. kapoy gikil ka? Yes. Gusto ka matawag? Yes. Okay. Sige. Humani mo patutupag sa kung pangutanan mo. Andi. At ba mo nagbalik na ko, be? Di ko. Gikapoy ko. Pwes ako yung mo patakilid mo. Oh. Aron, di ka na malihok. Ako na yung mubuhat sa ingon. Andi, sa pa. Kana. Karon, magsulti na tagtarong. Laing ka na magsulti ta nga nagatubang ko si mong buko-buko. Ayaw lakupin akong kamot. Nga naman, hasta bakupot na ako sa imong kamot, kapuyan ka. Fine. Now, nagatubang na ka na ako. Nagkupot ko sa imong kamot. Pero mipingong sa ka. Nagduda na ko inita nga gibatian na ka sa kong naong mao nga makibuwag na ka na ko. Of course not. And it's not funny. Kabaw, nga no. Atagi ko rason kung anong makibuwag ka na ko. Kay, Bug na kayo mong kamot, oh. Nga akong kuptan. I'm cold. Painayan ko, Irkot. I'm okay. Nagkurog ka. Ayaw na pagsuway, ubawi sa mga kamay. Kaya di yapon ka mo lampos. Kauptan ko ni hangtod nga hatagan ko ni mo og rason. Kung nga no. Nga no, di na. Dalion tadi kay may nanuktok na. Den, usa ka pangutana, usa ka tubag. Mahal ba ko nimo? O di na? Nasayod ka sa kong tubag ni Ana, Andy. Gusto kong mapati. Dili ko makibuwag ni mo kun mahal pata ka. Misa mo kurog ang imong kamot.
na makaka. Sige, ang kunan ako, mahal ta ka. Sabi ka mahal hinungtid nga. Igo nang nabati na ko nga mahal gyapon ko nimo. And so, di ta magbuwag. Okay na ta. Right? Ablihan na akong putahan. Andy! Andy! Oh, hello, Iha. Lola! Mapaulihan ako kadiyot ha. Kay husto ka din. Wa pa ko'y ilis sukad kagahapon. Mura gibahuan na ka sa kong baho da kay gisigihan ko ni Mugabog. Mubalik ko ha. Tita. Oh, Mubalik raw niya ko. Di ko magdugay. na sige iho, pag-amping. Ako na unay muuban sa akong apo din hi. Sige. Then, pahuay. Apo, Dili siya masugot niya akong buwagan, Lola. unsa? Nagigbuwag ka ni Andy? Pero nga naman, Tungod kay gusto ko nga magmalipayo na siyang tinuray. Mao nga buhian na nako siya, Lola. Dana. Nga nung ako masugot kanina nga. Makigbuwag na ko sa tina. Gayon ko na ka to. Ano sa katapusan, makalingkawas na ko kika niya. Pero, nga nung sa dihang miingon siyang magbuwag kami. Nga nung ipati ko kadlok. Nahadlok ba ko nga mawa na siya nako? O nahadlok ko nga dili makapadayon sa kong panimahos nga to niya. Unsa? Tuol na ako sa ospital. Karong adlaw ako mahimong makuha ang resulta sa paternity test na mo ni Jera. God, huwag ko masayod sa mahimong resulta nini. Apan manginaot ko, nga unta, anak ko lang si Jera. Inaot pa unta. Kung dili man. No. Di ko gusto nga magkunaw na pa niya na. Dili na. Nga ako sa ospital. Kaganina pa. Pero ako masayod kung kuhaon ko ba og dayon ang resulta sa gipakuha kong fraternity test. Nadlo ko. Oh God. Mubiya na lang ko. Antungon ko ang akong anak nga si Jera sa iyong namutangan. Huwag ka rin tinisabi. Ako ni bubantay sa bata. Di na may nungdanon ang may mong resulta. Mubiya na kong kikantin eh. Oh God. Niya naman yun ko. Kuhaon ko na lang yun ang resulta. Bahala na kung unsaman ang mamahimong resulta. Basta sa gihapon, matibuok ko ang akong pamilya. Yarang result, sir. Thank you. Oh God. Mikur kong maayong akong kamot. Pero di na may mong atras pa ko. Nian na ni sa kong mga kamot. Ablihan na ako ang sobre.
Paternity result. Oh. Kinuha ko. Kinuha ko. No! Bay! Ginoo ka? Kakurat ba sa ako kalag? Murman og bibiya ba kadiyo taga ko agkalag sa kulawas ay. Lila katulog mo di ka? Ay, sir? Sir, ni ka malagi di ay. Nanugo na ba to si Inday Abe nga dili ka kuno pasudlon din he? Nganong ay, sir? Tira. Tira. Sir, nakadextrose itaw ng bata, sir. Tingalig, maibot niya ng imo mo gigakos o gi-aksyon na ni mo kugas. I'm sorry. I'm sorry. I'm so sorry, baby. Sir? Nagpaulipon ko sa kong kasko. Pasaylo ako. Pasaylo ako, anak ko. Sir Jerek. Nasayon ko ngaway kapasiluan ang nahimo ko diha ni mo, anak. Tungkol mo na kong kanaw diha. O basayot ka sa kong gibuhat ni mo. Nahibaw ko. You will hate me then. I'm so sorry. Ay, sir. Nang mapasaylo pa ka ko ni Abi. Ay, kada mo'y dili ko sigurado, sir. Kay kinabuhi pa sa bata ang nabutang sa peligro. Kung mahal kayo ni Inday Abi ang bata, mo nga dili ako sigurado kung mapasaylo ka pa ba niya. Ilabi pa nga, ngayon taon, namatay ang gihagapuhan. Nga nagtanaw ninyo nga nag-aaway ka mo, daplin sa agdanan. Oh God. What have I done? At down. Ganong naitabo man kinitanan. Ako na lang unta. Uy, simba ko. Ako ang kagay mamatay yung di siluluwan. Sir. Gustuhon ko magpasayloon ko ni Abi ng pinusahon. Kung ako mismo dili mo pasaylo sa akong nabuhat. Sir Jerek. Gisilutan ko nga akong asawa sa sagawa niya mahimo. Nagpaulipon ko sa akong kasuko. Sa akong kakog. Sa kamubo sa akong panabot. I am so stupid. Yatagan kong ikong rason ang babae nga bugtong kong kimahal. Akitong, sir, pangayo na lamang pasaylo, sir, ay. Kay, bisan usawa na tugod sa pagtanaw, sir, no, sa mga pangitabo. Kay, nakahimo ka man yun og sayop, God. Nang, Kung dili ka man gani mapasaylo ni Inday Abi karon, ay nakasiguro ko nga sa umaabot. Kung makita lang niya nga sincero ka sa imuhang pagbahay, nakasiguro ko makapasaylo raw niya siya nimo. muabot pa ka ng higayo na. Nang, mapasaylo pa ka ko ni Abi. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!